Hala, kulangan man din ni akong harina. Asa man tos dini bigay akong suguon? Dine! Ah! Alisa, God! Dine! Tatawag ka dine, basig siguro po ka na. Saguan dun ko. Tawagan gani, saguan dun na. Padulaw ako, ma! Palitis akong harina dito bigay. Maghatki ko ba? Nakulangan akong harina. Ako na, una! Ang sama ni si Mama Bay. Malugo. Ano nga nagdula ta? Nagindod na kayo. Manugod ba jod? Unsa naman ni oy? Wa na jod ko kasabot ba? Kabalong wa ta buhaton. Kita sugoon. Pero magdula ta, sugoon ta. Unsa naman ni? May bang mo palad. Ginagawa mo. Aya! Aya! Call! Call! Napalit ako! Ang call! Oy! Saan ni? Ana. Ato man din yung bata dahil nga bugal-bugalon. Ano ni balik magkadri aday? Hindi ba niyo kung ngayon na magpamalit tire? Ha? Lisa badayad. Ay laing tindahan. Asa day ko mamalit. Lisa badayad sa dagom. Kalayo oto. Suri na good. Pasaliw ako ba? Nabasa ang good tong papel ba? Wato ni tuyok kul. Pasaliw ako kul. Sas! Pakyut-kyut padayon. Kiron pa siluon. Di agad bigtian eh. Sabi mo adi ay? Palit daw ko kol. Halina. Isa ka kilo. Pagdali kol ba? Halina. Isa ka kilo kol. Unsa nganong man unsa man ninyo day na? Magunsa man day mo nganong mo palit man mo ana? Maghatkit. Isubod ay. Karon lang kang bataa ka. Makabalos yun ko ni mo ron. Tagaan ti kagi maubi. Naglagot ko ni mo tumiagi ba? Ano ito yung palito ni mo? Harina? Ah. Araw. Araw. Nindot ka na bag unang laba. Unsa man eh? Tortina man eh. Mao man ka nagipalit nimo. Di man eh mao. Unsa day ka? Kasi di mao nga mao na giingon nimo. Rutina. Di mo na akong gihatag. Pwede man na. Mao man na ginaluto sa uban. Nga maghatkik sila. Ang sure ba? Basig nagbuot ka. Basig atik na niya. Ano to day ne? Kortina man jud gulog ni bay. Oh, kalo kaya. Di ba ni mahatkik kol? Kasi di mahatkik nga mao na ginaluto sa uban nga lami. Kaya na ilang luto no. Mao na ginagamit nila. Ginasagol na nila sa itlog. Ginagawa Ang daro ba? Wako nagyaga dili. Mo lagi na ginaluto sa uban. Biyambing yung bayad be. Bantay kag atik niya. Ipapalang jud ka. Walang tiga sumon. Bantay lang ka. Lagi mo di tinuod lagi na mo ni ginaluto sa uban nga lami kay na ilang hotcake. Lakaw lay nako. Kay basig makuha na mapagod na tong inyong hotcake dito. Nagduda jud ko ba? Dayon ni ma. Atik mo. Totoo. Matutudan ni. Kalakot jud ba? Ano siyang kol? Patakag hatag. Mula magnaunsa. Ubayan na unta ta. Di man tao tangon. Naunsa naman ni ay. Kasabandod ko ani ron. Napagod na to. Ay nang nipalit. Tagaan tag kortina. Ko oy. Paano dyan ko kasabot? Kasamok ba? Pantay lang ha. Sabaan ko ane. Marang ipabarangga jud ka. Pagod ka gol. Uli na ko. Tanaw na to ne. Asa ka
ka, ma. Ma! Alin na ko dire? Tanawa na ko ni. Oh! Unsa man? Tanawa ni ma. Diba, alin na kung nipalit ang nihatag portina. Dito ni. Wajan ko sa laan ba? Adot ko kunali ha? Akong ningon dito. Alin na, iska kilo. Ang nihatag ni Angkol, portina. Na, unsaon man ato na ron? Unsaon man ako ng kurtina? Muna ko isagulag itlog. Oh, ma, wajan ko sa ma ha? Ego na ko nipalit. Ako sa lani. Unsa man eh, iparangga si Angkol. Ah, wa tayo mahimo anak din eh. Wajan tayo mahimo ani ma. Nakabayad naman ko dito. Gusto kag income samtang nagdula? I-download ang Una game. Nasa description ang link. I-click ang register, dayon i-fill up ang mga gipangayo nga mga information sama sa cellphone number, password, verification code. Dayon i-click ang confirm. As you can see, nanata sa sulod sa usa ka application. So daghan kaayo taog pwede dulaon. Atong itry ang Dragon Tiger. So sa Dragon Tiger guys, is mamili lang ta kung asa ta mo patad, sa Dragon ba or sa Tiger. So naa ta diri ay choices kung pila ato ang ipatad. Pwede piso, 5, Gs, 50, 100 ug maximum nga 500 pesos. Karon guys, tudluan ta mo unsaon pag-cash in ug pag-cash out sa inyong mga nadaog nga kwarta. So natay mga choices diri nga pwede i-cash in na 100, 500, 1,000, 10,000 and 50,000 pesos. So karon guys, istudluan ta mo kung unsaon pag-cash out or pag-withdraw sa inyong kwarta. So sa pag-cash out guys is i-fill up lang ninyo ang amount kung pila ang gusto niyo i-withdraw or i-cash out nga kwarta. Tapos i-bind lang ninyo ang inyong GCash nga account. Unsa pa may gihulat ninyo, i-download na o magdula na ta.